Tapos nga, sige na mag-ingog. Kalabasa, pang palinaw ng mata. Pila naman lang kasako kung nahurot mo pa maningat mo yun akong mata. Mura gyapon. Libat man. Guys, tabangan. Oh. Ang baboy guys kay kang si Kurkur na pud mo itangkal kay ang mga baktin mga idla. Na si Kurkur among gipuli diha kay wala na may baktin diha. Puli na mo si Kurkur diha. Ibalik ra pagkabuntag ba? Bunyagan na ni Binto ito kung gitanom kaganiha guys. Kanang kwan daghan na pag bunyag noy kay bag-o para ba nagitanom. Dera sa yuta. Kumay pa man ibat na. Sige. Sibog dito dapit. Layo sila ugma. Di bunyag. Ayaw pag ipanglabay dera sa duol niya kay dera sa tungod kay balik ra siya ugma. Ang bano panakuan. Ya ang atong tangkong. Tagas na atong tangkong guys oh. Tagas na atong tangkong. Sunod si Mana mag-utan na siya. Makuha na to ning talong. Ato ning gulayon. Ya nakasulod na ang baktin oh. Sulod na ang bakti ni Kurkur, gisulod na diha. Kay mga idlahan iyang baktin. Ya, kuhaon na ra ba na ugma sa kuan. By 5, lutas na siya. Ato na lang din kang budak ang mabilin kay ang kang budin na hurot na. Ito ning pupo na tong talong guys kay atong gulayon. Gulayon tani si Chalong-chalong. Wala naman siguro sulod atong taper. Wala na siguro sulod atong taper. Ambot asa. May tubig anang baril kay nasudlan man na siya. Nadihara si Bintoy nagkuha sa tubig para ibunyag. Ito. Ha? Sorry? Ang hakas man lagdol ha? Kay ug wa na butang sa palak sa saging, mga layot na siya, mga matay kay tungod sa kainit, grabing init, sugay init. Nandiyan nakasulod ng tulo ka buok oh. Badik badik badik. Badik badik. Mga idlahan gid mo kayo ba? Ba, mga idlahan kayo mo ba? O pag kaon na mo dani oh. Gulaya pag pinakbit. Yo. Gamay ra man siya na. Gamay ra man siya na imong butangan sa itlog. Duha ra to kabuk. Ang sa iragul. Kana na hi. Kuan, torta. Pinakbit gyud ta na say. Toy kalabasa ang palaya nay okra. Na okra. Kalabasa. Ayaw nagpaniting kalabasa.
Nagulay si Saysay guys, pinakbit. Pinakbit na ni siya kay talong, okra o kalabasa. Ang talong nga, kuan na itong giharbis. Nga itong gisagol sa kalabasa o okra. Kaning kalabasa man hinatag ni Angging. Nya kini pod kuan ko binhi ko sa kanang tong akong kinuanan sa kamatis og atsal akong giuga ang liso kay para atong itanom. Sibintoy da nagtimpla na siya, sibintoy timpla na siya gabi ni Riri. Nya ato nang halingan da na atong kinuan guys. Oh. Ayaw na panite kay nasa panit ang sustansya da ng kalabasa. Dana din na halingan. Oy na pud sa ugma. Paturo na ya ikon na mo para dili ka na may tatanaw. Kinamo? Hindi lang. Oo. Ha? Sa taglagya. Oo. Bugnaw na galing kape na kay patimpla. Nunsa? Oh, nabugnaw na gyud. Ako nang gisibog ang talong diha oh.
Nagkamatay na pod siya. Para dili makaali. Ayan, kurmata ni Riri ang gitabunan sa sin. Kabingan guys, ang sagbot. Ito na siya nga pinakbit. So yung luto karon. Si Bintoy po diya po nang isudlan ang CR sa tubig ipunduhan niya. Nagkaon si Saysay, naguna siya kaon kay Paduan lang pula tani na eh. kaning hapon taga surot rin. Napaka-spicy sila po yung chili ang ikitama mo na. Kaning hapon ta panalangin ako. Yeah! You guys, goodbye. Sana ka ma? Sige, sana tayo dalawa. No? Lain pa. Mura naglain. Video-video, hindi ka mo! Mura naglain. Dito, niningaw sa lantingan. Niningaw sa lantingan. Laka, Demercio, kimingaw ko na kunin mo. Nye, di na. Ningaw di ay. Bilang, mandali mo lang. Ito lang sa buti. Ambir na iya de. Salo-salo. Da. Saya di ma. Nagkaon ko siya pag una. Okay. Kamu ko nga ako na. Nagkaon sa kubo. Ano ito man to? Subo ko na. Kaon na lang ko ba? Yung lahat ng taon. Kailan ba kaya? Oo, buot mo ganyan. Wala sa ligi pang ganahi sa pagkaon kay. Pagkaon ko na ning kinilaw ni mami ganiha nga mura magsulig kay busog ah. Pangwan. Pangumot sa simod na. Abi na ko isang. Ami man mo kilas mga yan. Kuan lang ginimo kay mambudlot ang simod lagi. Wala kay timpla. Kaong kasi yung kinilaw, katahip tayo mo kulit. Panawa pag ahang mo nagdahal. Pero lami mo sa. Siguro dito mo sa pasta. Kung yapon, ilang tambal, grabe eh. Halong ka lami kayo. Kumbuli lang. Kumbuli lang. Bili na. Kami may tayo ala. Princess lata lagi tanan. Nako. Ano kung baso? Labo na. Ito yung buwang. Hindi pa buwang ba? Kaya na ba? Ayan kayo. Kabahan ang ko. Papalit sa suka uma dito bukid. Pampalin na ng mata ba? Kaya ka. Mo kanina nakita na ako tong bata kanya dito sa Mantigyo na naligo. Ha? Nagkaon mo ko gabi? Kaduha na ba nato ni utan? Oo. Ang palaya. Itong buntag. Bulan. Kauna kong silila. May sili. Papalina. Pampalina. Pampalinaw lo ng mata. Tapos pag umangkon, pabitawan ako. Itong special siya, gini nang gini yung mama. Tapos nga, sige na mag-ingog. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Pila naman lang kasako kung nahurot mo pa maninga po yun akong mata. Murag yapon. Libat man. Libak mo nila. Bonggang nga bata na. Libak mo na. Katawa na siya na. Siya pa ka mo.
Wow, dumaya niyo. Ano ko yung magdumaya ba? Tabangan na tayo katawa. Hindi naman, kumagka. Bantog kasi ay. Kalay nga bata. Maraya po sa balot nga magkabuta. Manur. Ilagyan mo si Yata, pero meron ako sulod nila nito. Pero nga ako Ito. Isa ah. 3 doors. Ako naman naghawasan na. Kaya brush back ako ng lusik. Yes, manaog. Yan mo palit. Wala galamian sila inom da karon mo. Ito sa office ah. Kaya na din buwa. Ano din mo na? Dalawan kay gulo na. Gawan. Sige naman dumuga nga doon. Simil na lang awan. Pinakbet among sudan guys oh dahil tulad Oh, kayo. sabi. Ila. Sildo lang ila ba? Sildo? Unsi daw. Nay. Sildo man good mo. Unsi na kay kinsina ra ang terbola. Hindi sila di ba? Kaon ko sa kalabasa kaya pang palila sa mata. Oh, libat ko. Tawag ka? Hindi mo kalibat. Libat nga. Then ah, manay mo matabi kaya di mo kalibat. Pero sa pagumang ko na. Tigala, ro kasasok yung kahulot ya. Dilito, hindi ang mata. Kamungo, hindi. Ito lahat sa libat niya mo. Imbis si Princess imong lantaon. Ay imbis ako imong lantaon, imong kalimutan ito ni Koreana. Nagasikit ba nga? At itong lahat isang bulak sa libat sila. Ang gusto ng blokan. Nana. Ang mo binto, ikaw rin nakakita. Puwa. Katubang trabaho doon siya sa kulturali. Ito dyan. Na, itong siyang matabang magtagbo. Ayun na ba? Naalagi? Nice. Tao ni. Tawag ka. Ano ba? Oo. Long. Mo to ah? Samutan, pag nagkalibat, yan ang matake na yung patol, bumbuag yung mga bata. Patulong daan. Labi na gano'n kainom, kaya matambal ah. Lapasan, yung nagsimana na yung tambal. Wala. Kanya ina ka. Nangan namin ko na. Nasa kwarta, ilugod sa maigsuon. Magilaka din yun. Ganun din na. Rabag ka mo mag-anto sinig. Patulong ko na. Dako na? Singwibi na ko. Pero mga istorya mo, lagi tiguang. Katigulo na hindi. Nangan ka kador ni Jano. Kasi si Bunti na ipatungan na. Dahil maluoy ko ito niya. Pero dili naman na siya karoon. Sige pag nakakikik ng tinanong. Kay og tarong pato siya, siguro motoy mo kuha nila silang kalisod. Ang pangutok puro inahan ug amahan ng hatabang. Hindi pa sa mga magulang kakuanan. Lambe ang simutan niya. Ano? Ano kaya? Totoo niyo sa dugong pisili. Star ka buok. Pag sa ibang halang na kayo. Halang naman ang suka kay ni Iskwa naman ang sigyana. Raso ka oh. Sabi mo pa? Wait pa. Dito na bukid. Balik mo nga. Kaya pa. Pinagulan tubig. Tulog nila. Ito na bang kuan na ang hugas ako ano. Ano ito yun ako? Silaw. Nanakaw na nga. Isang. Ang trabaho kay. Kaya dyan nung ipalit ang ito galon na permiro. Alinahan di siya kay. Tawa ibin. Dada rin nga. Diba? Diyan may asilingan. Kumakya. Ang kaya. Pagkasunod, giduhan na ganyan galon ha. Wala mo. Itom. Hindi na po. Bulan, hindi tubig. Kasi kaya sa gula, ay kumsaon yung Kala ang dugos pa na kung kailan na lang yung parang sa gulo sa tuliga. Hindi kabangan nila yun. Mabangan nila. Kala ang dugos din mo na.
Ay, balik tayo sa grocery. May ato ikong sa bata ba? Yo, siguro ito, na siguro sa mga kakarap. Naya muna daw. 250. Dito? Mm. Hindi, ito, ano na. Katawa-tawa ba? Ang kaba na ni Maui kasi muna. Ay, wala ka muna. Si Maui ba yung si Moana da? Mm. Ang kaba na ni Maui si Muna daw. Kaya si Moana. Ay, ba? Kaya na bumisya Magdala si ka Mura 200 ginisa at- yung lula. Magdala, siguro kay Albert Pandag. Apo. May ato pa vitamin sa bata ba? Yabat. Dami lang ni mama guys. Anya di ay ang chipkok diri o na yang giluto talong. Hello pa man nga pagod. Pagod ma? Okay, ba man sa mo na gipagod? Ambot na yata. Itong ulo. May nice kalayo. Wala gani kalayo gani. Yang chipkok nya wala man sila ni mother danhi.